Ako si Leonora Biroy, taga Purok 5, Gumagamot. 63 ang akong edad. Ako nagtraining sa FFS sa TISDA Elnais. Akong nahibaluan sa TISDA, lugay na gyud ko nakapamati sa TV nga mas maayo gyud ang TISDA. Maunang napursige ako pag-training sa TISDA kay daghan man pud kaayong benefits nga atong makuha o daghan pa gyud ang atong mahibaluan kabahin sa panguma. Ang akong ma-share nga maayo gyud ang TISDA kay na katuna na ko ang tanan dayon ang akong abot is dako pud siya ang akong abot. Dili nga kanang gamay ra kay wala gyud ang kanang mga training nga mauna ang pagbutang sa abono. Ang challenges nga akong naagian kanang sa una gagmay gyud kaayo ang among abot. Dayon kanang wala gyud koy hanaw nga ingon anaon di ay ang pag-apply sa abono aron solusyonan ang kana ang mahimo nga dako ang atong abot. Mao na nga akong na kuan sa akong kuan karon nga mas maayo gyud nga magtuon gyud ay ta. Dako gyud kaayo og nakatabang ang training diri sa ako kay na kuan gyud nako ang nahibaluan gyud nako ang pamaagi sa pagpamasak nga ni dako pod ang akong abot. Ang akong na-contribute sa akong pamilya na salbar ang among inadlaw-adlaw nga kanang pagkaon dayon sa community pod makashare pod tag gamay sa nagkinahanglan, makahatag pod tag gamay nga kanang grasya. Ako, kay tigulang naman ko, ang akong nahibaluan sa pagpanguma, akong ipasa sa akong mga anak. Aron, naapod sila'y mapupo nga parihas na ako nga na training sa TISDA. Ang akong message sa akong kauban nga mga farmers, nahanglan gyud ay nga mag-training ta sa TISDA. Naa naman tay nahibaluan nga kanang bahin sa panguma, pero mas maayo gyud nga maka-training ta kay ang atong nahibaluan mapun-an pa gyud. Nagpasalamat sa TISDA Elnais sa mga training ilabi na diri sa among lugar sa Gumagamot.